Hi guys, good morning. Kusog hangin guys. Daw kusog ulan gahapon. Karon nagpakita si Haring Adlaw. Happy Sunday to all guys. Si Alan, nanilhig sa silong. Pero siya nanilhig guys. Siya ang nanilhig. Kaya sakit akong balikawang. Sakit akong kuwan guys. Pinkil. Si Riluna wala pa nagmata kay Putoy sa ubugan niya alas 2 kadlawon. Namang wala pa nagmata. Tulog pa siya. Panamo na sa hilabtan. Sa ito bukan ito eh. Ha?
So, kay hangin guys. Tinaan tiwasan na ni pagpaninhig kay kapalid sa hangin. One daw ni kanang nailo pressure. Nailo pressure guys. Ano guys, maglungag tag kamuti. Lungag tag kamuti guys. Nanay kamuti dani. Naratong kamuti guys ato ng kagisan ko ana tog pita kay aron dali ra na siya hinloan. Ito siya kagisan. Kagisan na nato guys. Ha? Me! Sayo kasi mimi na ng balay. Alisa! Wala man among sanggot siyang papa ni Alan ay siyang isuon niya. Man giuli. Gamito ni Alan. Takuha na kang mimi. Wala may salitong sanggot ka kay gamiton siya mong tatay. So, Ako nagkaon. sige na. Ako'y kaon bitaw guys kay sumprado. Sampurado dahil sila ko sa'yo. Di man. Bilin man ako gabi eh. Ah, Nami kaan yun noy. ano? Inahulaman sa ang Kaon ka hanggot. sumprado. Ha? Kaon ka sumprado. Agkoon. Nagkatagan ang tao ka. Ingon mo sa silulan ngayon. Sikan daw mo. Ano? Asikan man sa nimo. Sumprado di lami ko pa yun. Sika na ko ang sampurado? Anong aganahan si Mimi basta na anak dahil ang papa ni Alan. Kinansya din na ay kuan laag buntag sa'yo. Hira mo nag sunsayon paglaag. Naduol ka man. Dami maningagmay guys. Kay labo maningagmay. Hindi ako sa kaayo. Matamakan ni muna, masamad ka. Ato na yung pikason guys. Tatay. Lumunog na ng bukado na yun. Ani butang nay. Ang, Kaya ako iinom ang gagapon. Ito na, nay. kamuti. Wow. Kahi, Nay, hapit na may yug nay, oh. Nanay, hapit na may nag mo avocado.
Ano na naam niya? Yay! May gutom na bugyog ko. Nanabok pa niya ako dito ilalula. Nagbo ka sa panihapon. Igutom ko na sa Mimi guys na nagbo siya sa panihapon. Nay, nay kuan man di ay nay. Isa man. Uy, alam. Nangaligo sila daw. Nangaligo sila daw. Ano naman? Isa birthday. Wala, may birthday. Pangaligo lang sila. Kaya. Simba. Simba. Simba karon nga Domingo. Adili. Naman to ila balot. Nagpalit man na SQL sa kuan. Bombay. Ngut. Simba. Yay, palit. Ang simba sa Sabalista is Sabado. Di man sila sa pista nila lula. Ni ato anay. Ato Ano siya ito sa dili sa pista. Domingo. Ikaw magsabalista ka. Now, di ko magkakambaboy. Naungaron ka. Kalamir doon ng baboy guys do. Ano, di man ka magsabalista. Dili. Gusto mo kumakaon ng baboy. Ungadon ka. Di man ko nga doon. Kauno kita karon. Tumdom yun. Ungo ka. Wow. Halingin sa ako dana tay. Ako na aling. Kabayo ko aling. Iya ko ana na kamay na ite. Na, iya ko na gamay. Ako na ni kamay. Ikaw mo. Ako, kaunon. Silaon. Dili, ako lutoon pa. Ako Ano sa daw ako na baho. to? Nasa baho na ako. Subak, kamuti, subak. Paras-paras lagi ba? Ako ala ni guys Ambil kita matadyakan. Na. Makay kuan karon. Ito na yung mulula. Gabi nga. Kuya, kumaligo mo lang. No? Ano man? Uy, kaniya mo teacher. Di man mahin niyo teacher karon. Sa kapon. Ha? Dili. Wala kay naglain ko ng tiyan. Sa bandi ko eh. Naglain yung tiyan siya. Ako ato andito talisayan di dito man mikage. Amla sila maligo ni Lola Chubi. Dito talisayan. Sayang. Dito sa punta na may duga. Dagat ito. Ano yung pagbahuta ba? Dito rin sa ito niya duan. Lagi ka magbahuta ba? La. Nagbahuta ka naging pag-ayo ba? Nanay. Ay. Mwah. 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 Yay. Mahulog ka! Tagyo dua. Ako anan nay. Damay. Saan man mo na? Ako na to. Imong lutoon? Oo. Saan ang pagluto? Ako sa bahon. Subahon si mong baga. Anawa nay. Aray. Ato na lang yung haruton guys. Kay. Di man ni makaon. Di man makaon. Gusto mi luto. Wala nga pa'y luto, Noy. Di na ka nagluang sa luto. Kaya na may kamuti. Naantay, way luto. Kadaghan ta na ho. Daghan sa. Isa ka dyan. Nga. Luto. Dalawa. Isa ka bugas. Oh, ano naman? Tagluang pa dito sa bugas. Nga di na tagluang kay kamuti ra. Malaki ko ikot. Marabagyan ko ikot, Noy. I'm hungry. Hanggoy. Nagutumon na yung robot. Ay, yes! Lawag pa na ko tao man ko. Sa pahay ka natupos ate. Are you fine? Ay.
Isda. Ihutoy na siya sa ubo gabi. Ay ginakadlaw na alas 2. Ha. Pangit. Ka. Lutuan na. Ano na yun? Ano lang. Hello guys, sorry. Mwah. Yan, may kamuti. Nay, kaan ko kamuti. Oo ba? Ikaon mo na, huwag lumaak. Oo. Nay, ako halig. Nakari na sa tatay. Hmm. Yan. Nagkaon makakagsampurado ila lula. Gamay na dami. Agoy. Ay, dagon mo kayo ito pero kailangan ako tiyan. Okay. Dapat ako nakaon. Nanya gigutom pag ika nga dagham na mo nakaon. Sakit ako tiyan. Taas ko. Yun. Kamay ko. Ano siya? Ano di ay na yun? Kasi si tatay sa silipin ko. Kanyara Tuwa dito sa kuwan katong mga butangan sa bahog. Kanyara. Ayun na kay basa. Di na musiga. Kani sa kagiunan ha. Kana na. Kani. Salo pintay. Human na guys, ato na ning hugasan kaya ato na din ning itak-ang tanadayon guys. Karon makakaon si Mimi kay gigutom na daw si Mimi guys. Itong kamuti guys. Ito na lang itak-ang. Ha? Tiguban na silang lang nilag kaligo guys. At doon tara be. Silang kauban mga ligo. Gusto silang lang ang uban. Gahapon wala siya ni kuyog. Karon gusto siya uban. Ang tanawon og unsay lang sakyanan. Brag na ila try cab. Do kusog man hangin. Naluto na ang atong kamuti guys. So mauna na siya tanan. Muna itong pamahaw karon pero di ano magsilbi ang mga bata nagi kanon. Sayo nagutan yang madrasta ni Alan sa nangka kay mga ligo sila swimming pool. Swimming pool pero dagat man. Swimming pool sila maligo. Ito Ka na sa suka na. bulungan. Walay silimi. Si Alan naglabat man na siya. Dali na pamahaw sa ta. Hoy. Pamahaw sa. Yan ang labaton na ni og Madrid di kakao diha palibot. Na naman. Dahil na tayo. Ano to rapo? Ito ka ingkot ka. Lit. Ha? Meron. Kaya palito namatay. Isa so Lord and the gifts which we are able to receive from the bounty to Christ our Lord. Pangaon ta guys. Nagkaalas tatay. Kana din ako ni di. Ha? Kana ako ni. Hindi nila siya pangitan. Ayaw na akong ibugas. Gamit siya lang. Ayaw ito may dugtong. Tapos siya kumuti lang. Right? Ano to kanto? Ay puti siya. Nagkaalas ako kanto. Yellow na. Ay lang. Pinagkaon ko. Grabe man. Bawa ka nang matug ni.
Ikaw sa Samprado. Hindi, berpahe ko eh. Mga Saudista. Pag ubang pakwabay ako pamilya. Oshwa, 1. Gikan sa Saysayan o Balingwan. Chile. Takan sila. Requires ko aking kalde. Swimming pool man sila. Na si Tinta ba yung entrance ito? Dapat ka ng ilo man nagito yung trans na. Tay, pwes ko aking. Ako ba nun nila sa mimi na? Di man po yung mimi basta gusto mo ko yun. Ha? Kuyugon mas mimi. Yeah. Yeah. Wala siya kuyog. Ano na? Wala pa yun. Sinawag na eh. Ano ba sa akin yan? Kapit lang, kumukulot na eh. Hindi mo na ah. Wala mo sila? Huh? Saan na? Wala pa nang good. Ano na? Come on. Dami siya nakamuti guys. Inuungag man sa baboy. Guys, this I think Tatag na na eh. Ah, nakapang lipstick man. No? Hmm. Kamahal pa guys. Kamuti lang sa ta. Kaya ko hindi sila na. Hmm? Hindi sila pwente. Basta engineer na yung burnout ba ng utana mag-o nagigab ang kwan. Ha? Online man eh. Oo. Nag-comment ko gid sa katong gipost ni tita ba nga iya classmate bitaw. Loves mo nila dagnay sa iya tong bae nga classmate ini siya. Ini siyang happy birthday loves. Nya. Ang butod to. Niluding to. Wala na siguro kurinti sa sentro. Dini guys, why kurinti gabi eh. basta belum Like tahu. kadlawon. Kadlawon ko no. Kadlawon mata ko kadlawon nagduwa. Wala na na. Ano? Ito may wifi. Wifi dito. Ha? May wifi dito. Ito. Relay. Lami dani na ginamos na eh. Hmm? Ginamos. Gamit lang yun na ginamos. Tumipot mo. Dilim ko mo kuyo mo. Dilim makuyo sa namin. Bukan na nga ulian. Di pa mo magkaos pa mga parat. Dapat di mo magkaan ng parat. Nagigimo yung gulay. Hmm? Nagigimo. Nilasing? Oh, ano mo ko? Ay, tay. Huwag ba na mo mag-inom sa kok? Minyo na mo. Tignan ba si Lola Juby nga ay paraton daw ni panitit mo din. Pwede naman. Hindi, panitan lang. Lagi. Ayaw ko mahugas. Lagi kagisan ko man eh. Alin na Hello. ko. Sinabi na ko makuti. Tsa, hilig man ni sila sa parat. Sa akin na ni aparat. Aparatan man daw. Ito ba kay kunay? Hmm? Gusto mo ko ka? So ako nga. Mo mo lang kuha. Yung tubig. Agas or isuwa?
Dahil dyan, hindi niya paulit pag... Yeah. Nahuna niya may kurente rito kaya may nang online no. Ang may pa mga daw, no? Dagaan. Ay! Ang kurinti rito, tiko. Na? Ayan. Nga. Laylay. Nahulugan, natumbahan siguro sa kahoy ba? Pagdang ano sila nagsigab ba ila dyan ay? Wala nga kaya pa na ila. Mga tagpamahaw guys. Kamote rak ng pamahaw. Naglaylay yung kurinti niyo, oh. Di niya lagi diferensya kay. Na? Tawagan na itong Moris ko. Namig pangaon, so wala may kurente. Mangita pag may kurente guys, kaya maka-upload ta kay sayang kayo. Kamang-kamang atong kuan. Kamang-kamang atong dollar, di ta ka-upload. So mangita tag kurente ani kung asa ta maka-upload. Naraman si Esa yung bag. Dumurag na ako ni kurente, basig na kurente dito ila ni mama kay online man si Duy-Duy. Daw ang kamuti, dalahon na lang mo dito kay masayang regyan ko ni. Daw tanang ka. Dalahan po na akong utanang ka dito guys. Kaya masayang lang niya ni Dani. So mga tutag sintro guys. Kay mag-upload sa ta dito. Nay, nagpangita ay si Tata sa lure. Oh, Lure on. sa Kasi lure yung ipangita sa tatay. Lure on. Naraman si yung bag. Nasa yung bag ang lure on. O sige mga tunata guys. Bye-bye na sa inyong tanan. Hanggang dito lang video ko guys. Bye-bye. I love you all guys. Dahan salamat sa inyong tanan-tanan. Bye-bye. Bye-bye. Kung saan naman sinawala? So, paano sa nawala? Nagdalang ako. Turo! Bye na sa tanan guys. I love you all. God bless you all. I love you. Happy Sunday to all. Bye-bye. Love you all guys. Ay,